Yung adlaw, mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Ano yan nasab kita sa pulong sa Dios sinaot pa nga ngatong kasing-kasing andam sa pagpaminaw sa iyang pulong kay tungod tingog niya ang mamina o mamati sa atong mga kasing-kasing. Daw kitang tanan mga igsoon nakasinati og kausaban. Mausab ang atong panahon, mausab ang mga tao, o usab ang mga kahimtang sa atong kinabuhi. Apan taliwala ni ining tanang kausaban, adunay usa ka kamatuoran nga lig-on og dili mausab. Mao kini ang atong tun-an karong hapuna mga igsoon, ang dili mausab na Dios. Og atong basahon ang usa ka bersikulo sa Biblia nga magpahimatuod kang Dios wala gyud pagkausab. Awhagon kamo sa pag-abli sa atong pulong balaan kasulatan sa Malakias 3:16. Malakias 3:16. Og nagaingon, kay ako ang Ginoo, wala magausab. Bisan kamo mga anak ni Jacob, wala mga ut-ot. Ang buto pasabot, ang Dios nagpahimatod kanato nga siya mao ang Ginoo, ag wala siya mag-usab. Busa kitang tanan nga mga anak ni Jacob. Si Jacob usa ka limbungan, usa ka makasasala. Bisan patuod siya tinuod nga magtotoo apan naagi ng kasalanan, nagaingon wala mga ut-ot. Sama kanato wala gyud ta madangat sa madagkong mga paghukom tungod sa atong mga kasalanan. Kay tungod ang Dios dili gyud mausab. Magampo ta mga igsoon. Ginoo, among amahan, salamat sa imong kaayo. Salamat sa imong gahom, sa imong grasya nga imong gihatag kanamo bisan pa sa among makasalanon, pagkagahi sa among mga kasing-kasing. Apan Lord, wala gyud ikaw mag-usab kung ikaw matinud-anon ka sa kanunay kay tungod dili nimo ikalibak ang imong balaang ngalan. Subusa Lord, tinaot pa nga among paminawan, among sabtunog dawaton og ipanginabuhi ang maong kamatuoran bahin sa imong attributes na ikaw immutable God, wala gyud pagkausaban. So Lord, among iampo nga imo kami tagaan diha sa pagsabot sa imong balaang pulong. Pinaagi sa balaang Espiritu. In Jesus' name. Amen. Now, kining bersikuloha, mga igsoon, nagtudlo ka nato sa kamatuoran sa dili mausab na kinaiya sa Dios. That is His attribute. O kung nganong kini angayan natong saligan. Na duha ka kamatuorang dili mausab sa Dios ang atong pagahisgutan karong puntaga o takna. Primero atong hisgutan ang Dios dili mausab sa iyang kinaiya. Ang dili mausab nga kinaiya sa Dios. Ang Dios dili sama sa tao nga mag-usab-usab ang unahuna. Mag-usab-usab ang pagbati o pamaagi. Siya kinsa siya karon, siya man usab kaniadto og siya man gihapon sa umaabot. Nahuna-huna ang adlaw, kada buntag, bisan kagikan sa kangitngit kagabion, daw larawan sa kangitngit sa atong kasub-anan sa tanang mga gayon sa atong kinabuhi tungod sa atong pagkadili matinud-anon sa Dios. Ang adlaw kanunay musubang gikan sa sidlakan. Dili kini mausab. So busa sa maong pamaagi ang kinaiya sa Dios, ang iyang kaayo, ang iyang gugma, kaangayan o pagkamatinud-anon dili gyud mausab.
Sa diha nga mobati kita og kalibog, kasagmuyo sa kinabuhi. Mahimo natong saligan ang kinaiha sa Dios. Ang iyang mga saad, ang iyang gugma, o ang iyang kaayo, dili gyud moabandona kanato. Isip mga anak sa Dios, mga tinubos ni Kristo, pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Mo'y atong katubsanan o kinidili gyud ikalingod sa Dios. Kay tungod matarong ang iyang gibuhat sa pagluwas kanato. So mana, primero, ang Dios dili mausab sa iyang kinaiya, sa iyang attributes. Ikaduha, maigsuon, atong ikumpara ang kausbanan sa tao o ang kalig-on sa Dios. Ang kausaban sa tao o ang kalig-on sa Dios. Ang tao, dali nga mausab sa mga panahon. Mausab ang atong mga tinguha, ang atong mga damgo, o bisan ang atong mga pagtuo. Mausab. Mabugnaw, mukusog, magkayo, mamugnaw, hinay. Mao kining hinungdan nganong makasinati kita og kapakyasan gikan sa mga tao. Apan ang Dios dili kayo. Sama sa usa ka gamhanan og lig-on nga bato sa tunga-tunga sa bagyo. Ang bagyo nga nagrepresentar sa atong mausab-usab nga mga problema o mga kahimtang, muagi og mulabay apan ang bato magapabilin nga lig-on. Ang Dios mao ang atong bato. Mao na ang atong gisantigan. Imbis nga magsalig kita sa atong kaugalingon o sa mga tao nga mausab-usab, angay natong ibutang ang atong pagsalig sa Dios, ang bato. Siya ra ang kasaligan o siya ra ang makahatag og lig-on nga pundasyon sa atong kinabuhi, labi na sa atong pagtuo o pagpanginabuhi sa pagtuo. So unsa may atong makutlo ni Meg so unsa atong kinabuhi. Dunay mga leksyon. O atong tan-aw ni atong tun-an ang tulo ka leksyon. Primerong leksyon, sa kalibutan nga puno sa kausaban, ang Dios mao ang atong kasiguruhan. Ang iyang mga saad kanunay tinuod ug ang iyang mga plano alang kanato dili gyud mausab. Sama sa iyang pagpupot sa tibuok kalibutan. Kung mausab ang Ginoo, ang Dios nga siya may nagkupot ning kalibutan, mabungkag tibuok kalibutan. Sama pod kanato nga iyang gitubos pinaagi sa gahom o sa kamatayon ni Kristo sa krus sa Kalbaryo, wa siya pagkausab sa iyang kaluwasan diha kanato. Subusa unsa may atong kausaban nining kalibutan, mahigsuon kinahanglan balik ta sa atong kinabuhi, balik ta sa pundasyon sa atong kaluwasan kay lig-on diwa gyud mobiya ang Ginoo kanato. So mao ni primerong leksyon. Ang iyang mga saad kanunay tinuod o ang iyang mga plano alang kanato dili gyud mausab. Ikaduhang leksyon, mga igsoon, ang kamatuoran nga ang Dios dili mausab, mao'y naghatag kanato og paglaom sa kahupayan. Mao ni paglaom nato. Dili ning kalibutan, dili ni mga butang nga atong nakuptan, atong gipaningkamutan, dili ang atong trabaho, dili ang dako nating sweldo, dili ang atong posisyon nga kita manager sa kumpanya, dili na kay tungod kana biyaan lang nato na og kana sa daling pagsulti mahanaw na sa usa ka pilok sa mata. Kung kita makasala o may salaag, ang iyang gugma o pagpasaylo magapabilin. Megsoon. Kining tanang butang yining kalibutan,
mga wagtang rana apan ang gugma ug pagpasaylo sa Dios magapabilin. Dili siya mobiya kanato. Mao na ang ikaduhang leksyon nga ngay natong kuptan hugot sa atong pagtuo. Maingon si Pablo sa Galacia 2:20, kauban akong nalansang sa krus kang Kristo. Og dili na ako nagpuyo sa akong kaugalingon kung dili si Kristo. Subusa nining akong kinabuhi karon. Ako kining ipanginabuhi sa pagsalig pagtuo kang Kristo nga naghatag sa iyang kinabuhi og nagmahal kanato hangtod sa iyang kamatayon sa krus. Atong ipanginabuhi sa pagtuo kining atong kinabuhi. Ikatulong leksyon mga igsoon. Kini nga kamatuoran nagdasig kanato sa pagkinabuhi nga may pagtuo og pagsalig. Ayog gyud kabuhi niya sama sa Galacia 2:20. Kining kinabuhi akong ipanginabuhi sa pagtuo og pagsalig kang Kristo. Dili kita angay mahadlok sa umaabot o sa bisan unsa nga kausaban kay ang atong Dios mao ang lig-on nga angkla sa atong mga kalang. Timan-i ka ng leksyon na. Kinahanglan magkinabuhi kita nga may pagtuo ug pagsalig sa Dios nga way pagkausap. Bato sa atong pundasyon, bato sa atong kinabuhi. So sa katapusang hagit may suon, pamalandungon nato kini nga bersikulo nga nagaingon, kay ako ang Ginoo wala magausab. Unsa man ang kausaban sa imong kinabuhi karon? Unsa may nausab? Nga mo'y nakahatag kanimo og kaluoy sa imong kagalingon, self-pity. Taguol nga waday daway paglaom. Unsa man? Unsa may nausab diha? Maigsoon bisan unsa pa kini hinumdumi ngang gugma, kaluoy o kaayo sa Dios dili gyud mausab. So hinaot nga kini nga kamatuoran maghatag kanato og kalig-on og kaisog. Amen. Kampo kita. Salamat Ginoo sa imong pulong mo'y nakapalig-on sa among paglaom, sa among pagsalig, pagtuo diha kanimo. Hinaot pa na dili kami mairog nining kalibutan kausbanan. Salamat Ginoo. In Jesus' name. Amen.